Patay ang usa ka 51 anyos nga ginang dihang nadasmagan ug napasok sa usa ka multicab van sa National Highway sa Barangay Pitalo, lungsod sa San Fernando. Ang biktima giila nga si alias Loreta, minyo og residente sa maong barangay. Samtang ang nagmaneho sa multicab van mao si alias Josefos, 48 anyos, usa ka construction worker ug residente sa Carcar City. Sa investigasyon sa San Fernando Municipal Police Station, nasayran nga ang sakyanan gikan sa south ug paingon pa norte. Dihang miabot sa may National Highway, nadasmagan niini ang biktima nga milabang. Uwahin na matud pa nga nabantayan niini ang biktima. Tungod sa impact, napasok ang biktima sa ilawom sa sakyanan ug tungod sa naangkong severe injuries sa nagadiiyang parte sa lawas, gideklarar kini nga patay dihang nadala sa tambalanan. Ang bana sa biktima nakigsettle na sa driver sa maong sakyanan kinsa mipasalig nga moabaga sa mga galastuhan. Hinungdan nga wala nay kasong gipasaka batok sa maong driver.